Manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking digpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rena. Sa dili pa nako sugan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pangarap ko ang ibigin ka. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Pardo, Cebu City. Nga tumatatampo nagdasangan nga Rina. Ay, susto na! Maluhoy ka na ako, mabdusin taon ko! Marika! Bisik ka! Ace! Aray! Aray! Salamat! Salamat sa ginoo nga naabot mo, sir! Day? Day, okay na ka? Oh, Day! Thank you! Thank you kayo! Ayaw nagpakigbalik sa tuhan ha? Ayaw ni cute! Day! Tubig pa ka? Okay na, Day. Salamat, ha? Ay, way sa pa yan, Day. Uy, ayaw nagpakigbalik at untawan ha? Oh, Day. Di malas naman ako sa mga lalaki, uy. Ikatulo na ng lalaki na ako nga. Huwag apoy ayaw. Huwag magtukay. Hinungdan nga pulos ka magwangan ni ako mga anak. Day. Isaad ako sa kong ugalingon, Day. Dili na ako ma-entertain og bisan kinsang lalaki. Last na to. Reyna. Sa school, malate na ko. Yes, Stanley, anak. Wait lang ha, kay nagandam pa si mama sa imong baon. Si Ate Lauren ni mo o Kuya Dave, humana? Human namin, ma. Nagpaabot na lang minimo. Okay, anak. Hapit ako mahuman. Lalim imo ha, uy. Langita pa ka kwarta para sa tulo ni mo ka anak. Nya, hatod ko ha mo sila sa eskwelahan. Imo kong gihuktanan. Okay na dayo, uy. Kaysa naa, pero wag magyapoy ayo. Sumabit ako sa mga niaging karelasyon ako. Pulos magituway ayo. Day. Ma, nakoy kauban. Ha? Kinsa man na? Si Kuya Toma. Ako gida din niyaron. Akong ipaila-ila ni mo. Unsa? Stanley, Ganan mo ko nga naman mi Papa Mabi. Nya, putan man is Kuya Tom. nak. No? Dong, pasensya na ka ha. Pasensya na ka sa kong anak. Okay ra eh. Ako lang siyang gikuyugan kay ilang bud ko kulit ni bataan. Atur ka. Okay. Sige dong. Nak, dili na to ni mo usbon ha. Ganan mo ko nga nami Papa Mabi. Kay, luhoy mang kay ko. Nak. Oh, tingali, mauna ning higayon na nga kinahanglan nga. I-open na sa di magbalik ang imong kagalingon sa pagpakigrelasyon. Ha? Para pa sa imo ng mga anak. Pero,
What if may tabo na sa balik ang nahitabo na ko sa una? Unyag. What if og dili? Di ba? Di ba tingali parehas na ng lalaki, day? Nagtamingan ka lang yung tingali atong katong mga tawhana? Day, murag pila na kinikabuok ang giapilan akong dating site. Maayo lang untat niya masaog ng tarong Lord. Unta, dili na pareha sa una. Ah, nain chat? Kinsa man ni? Akong basahon, bi. Hi. Oh, Joel, iyang pangan. Taw-taw naman sa dining among pagsigig chat-chat ni Joel. Unya magsige pagid sa pagig-video call na ako. Ay, unsa mo kipatulungan anin, no? Oh, nanawag siya. Hello? Ay, Rina. Pwede ko makikita ni mo? Ha? Sure ka? Pero, layo man ang inyo, di ba? Nagabadyan man ka? Oh, pero magsige mo kong biyahe diya sa syudad. Kay naman ko yung mga paryente diya. Mao ba? Okay makani mo nga makita ta. Gikulbaan man ko eh. Asa na kasi ano? Rhea! Oh, Joel? Oh, kagwapo niya. Ganina na ka? Dili man. Bago lang. Dali, mangita tag lugar nga mas makaistorya ta. Mao na, actually, OFW ko, og last month lang ko naabot. Mahimo pag mahibaw ko kung ngano nakikita ka na ko karon. Ganahan gugod nimo. Bisag kutob lang sa ganay og chat-chat, pero gaan ang akong buot nimo. Og kung hatagan ako nimo chance nga moyab nimo, isaad ako nimo. Nga di tagi kapasakitan sama sa imong mga nakarelasyon sa una. Pero Joel, wa man malimod nimo di ba nga na ako'y tulo ka anak? Ganun di. Dawaton ako sila sama nga ako na gid silang mga anak. Joel. Pasensya na ka dinis amo ha. Medyo gamay ra gid ni. Mama, siya na mo, Papa. Stanley. Hi Stanley. Pwede na ko nimo tawgon og papa kung sugto na lang ko ni mama ninyo. Panggaon ug mahalon tagid mo nga murag akong anak. Joel. Tsukta na lang si Papa Jewel, ma. Wow ha? Papa gidayon? Inga man siya, pwede na siya tawag ko ng Papa. Nak. Imo ba dayang idili sa imong mga anak ang ilang kagustuhan nga nanay papa? Joel. Uy, sugda, uy. Sige na, basin pa di ay mauna na. Day. Suwahi lang kod. Basin na di this time pa, to bago na sa kinuang imong pangandoy, di pa? Day. Isugot ako nimo? Odong. Yes! I love you, Rina. Ako isaan nimo. Di tagig ka pasakitan. Salamat, Joel. Lauman na ako. Oh, imo kong dadon sa inyo? O Rina, ipailaila ta kanilang mama ug papa. Pero, Joel, madawat ka ako nila? Rina, ay kabla ka. Di na itago nila ang bahin sa imong pagkatao. Madawat man kanila o di, wa sila'y mabuhat. Kaya ako ang kinabuhi. Ug barugan tagig ka. Unsa? Nanguyab kag na ay tulo ka anak o pulos pagit kamagwangan? Nayabag ka na ba ha, Joel? Uswera soul si mong Joel. Wa ka na mo peskulahan ni mama ni mo. Aron ipagkaubos lang ni mo ang imong kaugalingong tungod aling bayana. Ma, pa,
Apil sa akong giskwelahan ang di pag-judge sa usa ka tawo. Bisan pa man kung dili maayo iyang kaagi. Oh, Mahal na ko si Reyna, ma, pa. Og napahibaw ko ninyo. Tungod sa akong dakong respeto ninyo isip akong mga ginikanan. Pero, kung di ninyo kayang irespeto ang akong pagbati og desisyon, di na mo ipamugos ang among kagalingon ninyo. Dong, salamat ha. Isan mayong ilang ipakita day. O tinuod, ako sila mga ginikanan. Pero, tarungtang nang natubang nila. Iampo na nato uhon nga makadawat sila nato. Joel, Ay kabala ka, isaan ako nimo. Tumanon ko ang tanang pangandoy ni Mus kinabuhi. Bahalag, magkamuritsing ta. I love you, Joel. I love you too, Reyna. Joel. Sa pagkakaroon, mag 3 years na ni Joel. Og na mi duha ka anak nga amo gyud. Pagbunyag sa among ikaduha, dito nga ang mama ni Joel. Wa ko mahibaw kung plinastik ra ba ang pagtagad nako, pero para nako bahala na. Basta kay ako, tarong kong nakikatubang niya. Sunod igpuhon among plano nga magpakasal ni Joel. Dini na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Reyna nga taga Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagaluhan. Pangarap ko ang ibigin ka. Pangarap ko ay sa habang panahon. Ang maong kaagi gibahatan do sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa